sa inyo, Papa, ta. Tara, ma. Dali na. Hala, inyong mangudya ko ang sanako. Wasi na na. Papa, sa mo dali. Dito ba kami, bebe? Awa lagi. Wah, mimi, bebe. Wah. Uy! Renz! Tingog! Uy! Renz! Linog! Ma! Nami dari, ma! Ma, nami dari! Gaya apa ko sa minutan? Umuuntak na ni! Diyos ko! Ma, tabangin ni diri, ma. Renz! Renz! Ako na sa ginawa, Renz! Lord, tang-tang mo na ninyong ninog, Lord. Sa tatan yung gawas ka. Sumalong, linog. Wala. Lord. Lord, tabang Lord. Lord, hala akong pamilya dito. Lord, Ginoo ko. Lord, salamat kay Ginoo nga. Mas gipili na kong magpakapobre kaysa magpakadato. Ay, Ginoo ko. Salamat kay Lord. Layo di ko sa disgrasya ani kay kawayan naman ang akong balay. Pero kato akong pamilya may luoy ron. Ginoo ko, tabangin taon sila Lord. Ay, salamat. Sinunong na. Trato ta sa inyo, Papa, ta. Tara, ma. Wala, ako ang maning pamilya o padulong diri. Be, boy, diri mo! Dali! Hala, inyong mangudya ko ang sanako. Wasi na na. Papa, sa mo dali. Kuya. Ma, pagdali mo. Ma, pagdali! Ma, pagdali. Tara, tara. Awa lagi! Awa lagi! Drak ay safety kay diri! Kay, huwag yung mga halok na to diri! May gani kay wala na oh! Hinay na! Bi, may gani kay kaluyan nakagawas yun mo! Kaluyan in taon, be. Wadi ka na unsa diri, be? Wow! Unsa ang pagkaunsa na ko ang tinitiyo? Oh, puro man yung mga kawayan, good! Ngunang, mas maayo yung inani atong balay. Uy, kunta sa magbuilding-building, tanawa ron. Usok ang linog. Opo. Karon, biting siptihan na to diri, oh. Wak, hindi matumpag ani, oh. Sa pagkatumpag ani, oh. Oh? Be, pasalamat lang jud ko, be. Nga safety atong mga anak. Nya, Guy, Rins, okay na mo? Pa, naturuma ko gamay pa. Pa, ako gikabuhi. Ay na mo ka problema. Ang importante, luwas ta. Aluyan ta si Ginoo. Sige lang. Kay kanang tanan butang, makita ra na. Ha? Mauna karon, sa panahon karon dapat magampo yun ta. Manimba ta. Dili nang kinahanglan ng mga material nga butang, mga gamit unsa diha, mga sakyanan, mga building. Kay maunay ikamatay na to. Mas maayo nga ingon ani ra ta, importante busog tas pagtuo si Ginoo. Mao na itiman ninyo. Pa, tama ka pa. Dali mo dili. Pa,
Salamat Salamat in taon. Lord. Ligtas mi.